Laing lokal nga balita, bisan nagpabilin gihapon ang alert na level 3 ang lalawigan sa Negros Oriental. Gikan sa Pebrero hangtod 15, apan ubang probinsya anaa na sa alert na level 2. Sumala pa ni Dr. Lilan Bustamante Istasyon, ang Provincial Inter-Agency Task Force Ground Commander, nga ang alert level 2 ug 3 ang wala gihapon kini kalainan sa gimok sa mga tawo gawasod. Dugang pa ni Dr. Lilan Istasyon nga iyang naobserbaran nga og nasaksihan nga ang mga tawo daghan na ang nagsulob og face mask. Sa isa usab ni Dr. Istasyon nga dunay batasan sa tawo kun mabakunahan, kumpiyansa na kaayo. Apan siya miingon nga bisan kumpleto na sa bakuna ang tawo gani first dose ng uban sa booster, di gyud kumpiyansahan og sunod gyapon ang health protocols. Tanaw na ko atong mga tao murag wala gid wala difference ang 2 o 3 no. Yang lihok sa atong katawhan makaragod gihapon. Pero nakita na nato sila karon nga medyo daghan na gyud kayong tao nga gagamit og face mask no. So pero kanang giingon nila na convergence of people naapagod mo na yung sa kabutang nga naragod tayo makitaan. Kay siguro na ano na sila nga nabakunahan na ang uban gali nga na booster, pero dili maguna maono. Maski nabakunahan na ta, matakta na magyapon ta sa virus, pero mild lang. Munang maski nabakunahan na ta, na booster na ta, mag-practice gyapon ta or ma-abide gyapon ta sa mga minimum health protocol. Si Dr. Lilan Bustamante Istasyon, ang Provincial Inter-Agency Task Force Ground Commander.